Contingent number 5, Kulturang Madasigon sa Panay Lucianon of Santa Lucia National High School. Kadako na sa kausaban sa Asturias karon, ang naila kaniadto nga naghalin, karon usa na kalungsod nga mauswagon. Hala, naa si Luluhinyo! Luluhinyo! Mga apo! Mga apo, paminaw kamo sa usa ka karaang sugilanon, ang sugilanon sa atong dapit sa kanhing naghalin. Mga katawhan kaning adto, nagagikan sa lain-laing bahin, dili sila lumad ni ining yutaa, apan gipuyo-puyo sila sa hangin, nga masusama sa liso, nga gipatpad sa kapalaran, padulong sa kasagpang bahin, nga mao ang naghalin. Kamu sa Asturias, sama ang kanindutin, ang nasa kalikuan, mabira-birun ang katawan. Nahinumdum ko sa akong lolo, sa iyang mga istorya sa unang panahon. Nangabot ang mga tawo uban ang kadasig ug pagtuo. Naghiusa sila, dili lang sa yuta, apan sa ilang mga kasing-kasing. Naghiusa sa yuta, nagtanom og paglaom, nagtukod og panimuyo, diin ang mga damgo nagtubo. Dali na maglali, dali maguyaka, atong sa lugon, salamat. Dali na maglali, sa Asturias maglali. Lali, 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 lali. Dito kita sa naghalin, dito kita magpabilin. Isang kilo mabuhiman kayang tanan na iman. Luso nga puno sa guma, ang mga tao naglalim na. Kabunturan ng lakyahan, di akungan sa katauhan. Mahal na sa rocket, ang Asturias panaligte. Viva Señor San Roque, viva Pinangang Asturias. Mahal namon sa Roque, ang Asturias panaligte. Viva Señor San Roque, viva Pinangang Asturias. Lutang na madanihon sa mga lanyaw, nagawas nun. Angay nga pag-aangkingan aron tanan, mabulahan. Ipakita ang kapugihan, katawan dili magutman. Akong lungsod sa Asturias, abundaman sa tanan. Mahal na sa Roque, ang Asturias panaligte. Viva Señor San Roque, viva Pinangang Asturias. Tungod sa imong kaayo, o Señor San Roque, kami nagpasalamat sa grasyang nadawan. Sa pagpadayon sa kasaysayan o kultura
nga gipanday sa dugo, singot o gugma sa katawhan sa Asturias. Kita karon mipahimulos sa bunga sa paning kamot. Sa ngalan sa katawhan sa Asturias, uban sa suporta sa tanang lider ug sa grasya sa labawang mahagamo, isip inyong mayor, akong ideklarar nga ang lungsod sa Asturias usa na ka opisyal nga first class municipality. Viva! Viva! Asturias! Mahal na mo sa roke, ang Asturias panalite. Viva Senyor San Roque! Viva Pinandang Asturias! Bisan pa sa dagkong kausaban sa kalibutan, padayon nga nagdanag ang espiritu sa mga Asturias noon. Ang atong kasaysayan, tradisyon o panagiusa, dili malimtan kung dili ang atong garbo ug giya. Kaniadto hangtod karon magpabili. Mahal na mo sa roke, ang Asturias panalite. Viva Senyor San Roque! Viva Pinandang Asturias! Daghang salamat Contingent number 5.